Kining pagtuo gihisgutan sa atong unang pagbasa, familiar magyud kaayo ni nato. Una, ang pagtuo usa na ka virtue, usa ka gasa sa Ginoo alang sa mga tao. Kitang tanan gigasahan ni ana. Naba mo'y pagtuo? Natanawa, di ba hinay kay mo tubag? Naamoy pagtuo? Kinahanglan gid nato usbon usa una mo kusog. Ngano man kay way klarong pagtuo. Dili ba ready ba, dili ba sa taga sa kuan pa na sa Boy Scout laging handa. Kinahanglan usa ba nga sana kanang kausunon kayo kanang lawom ba. Una ngano man kay kita god tao kasagaran magsalig gyud ta sa makita ug mosalig gyud ta sa makita. Mo na. Pero di na gani makita, murag magduda dayon ta. Mo na ang mga asawa basta di na makita ang ilang bana sa may mahitabo, magduda. Labi nagmutulo na kaadlaw, di na gyud makita nya og tiksan, di na gyud mobaws og tawagan out of coverage area. Sa may mahitabo, magduda, mabalaka, maratol. Di ba? Kinsa dinhing asawaha nga kon ang ilang bana di na gid nila makita, di na sad mabati, di na sad matawagan, nga relax ra gyapon ta sa kamot. Tanawa mga iyawan-on mo. Ang Diyos nun nga asawa o ang Diyos nun nga bana or ang Diyos nun nga tao, musaligid na siya sa giingon sa Ginoo nga walay matago gikan kaniya. Nahibaw siya sa tanan. Di ba? O niya, kung naa ka ng maong pagtuo, adto ka mo istorya sa Ginoo. Lord, di na nako makita akong bana. Di na sad mabati. Di na sad nako matawagan. Wa sad mo tawag nako. Wa nako kahibaw, hain siya kay tao raman ko, pero ikaw nahibaw ka kay bisag hain turon siya, nahibaw gyud ka. Ana, busa ako siyang itugyan nimo kay ikaw man say tag-iya niya. Adi, tuog dayon ka, relax kayo. Dangtag mga 3 ka tuig, mobalik imong bana. No? Pero anang 3 ka tuig, wa gyud ka maratol. Ngano man? Ang Ginoo may imong gisaligan. Nituo man ka nga ang Ginoo nagtan-aw sa imong bana, nagkuyog sa imong bana. Apil na sa dito siyang kabit, no? Mao to nga nakaanak gid sila duha. Mingon ka tan-awa, Lord, nagrasyahan gyud. No, ana. Mutuo sad ka nga ang Ginoo say naghatag nila ato. Nya mangutana din kas Ginoo, ako Lord, ako may iyang gipakaslan, di aman sad mi 5 ka anak. Unsa may akong buhaton aning akong bana? Unsa may isultis Ginoo? Pasaylua kay natintal. Nya dawata lang na kay giuli na sa kabit. Kay nag-away sad na sila. Guol in town kay nang imong bana karon kay gibuwagan sa iyang kabit. Mao nang nibalik nimo. Nana. Dawata kay imo man ang bana nga ayaw gyud siya kasab-i kay mosamot iyang kaguol. Naaman na sa atong works of mercy, di ba? Kanang atong spiritual works of mercy. Kay ba mo sa 7, naaman na 7 corporal works of mercy. Naasad na 7 spiritual works of mercy. Nya usa ana kanang giingon, comfort the afflicted. Hupaya ang mga magulanon. Nya kay perti mangguula sa imong bana, gadain taon sa 2 ka buk niyang anak. Giktos kabit kay palayas na kabit kay ang kabit nakabit na saglain. O di sakit kayo ang gibati sa imong bana, munang niuli nimo. Kay ikaw magid ang iyang asawa,
Nya unsa man dayo imong isulti, comfort the afflicted. Imo lang siyang kantahan, anang kanta kisiga kanta na si Aaron bato na sa una. Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Anya inig abot sa imong bana, inig sakas balay maingon din ka, mas mapalad ka, mahal kita, sa akin walang nagmamahal. Nindutan, no? Ay ka na biligi ay mong tupad na mabuhat ka na. Pangutan na. O mauna ang pagtuo. Kana bang murag wa kay nakitang kalipay, murag wa kay nakita nga paglaom, pero mutuo ka nga niya ang Ginoo, muhatag ang Ginoo sa tanang maayong butang sa mga tao nga mosunod kaniya. Kana mo nang ayaw pagsigig analyze mo na ang Ginoo diri iyang gipakita nga niingon ang Ginoo sa tong ebanghelyo, kini ang pinangga kong anak, pamati mo niya. Pero ang ilang nakita mao si Jesus. Si Jesus gasigig ingon nga biyain ninyo ang tanan aron maangko ninyo ang gingharian sa langit. Siya nang kay pabiyaon kas imong balay, imong mama, imong papa, asawa, bana, anak ug sa imong kaugalingon nya sa aran kag langit nga wa gani kakakita. Bikin sa man nyo din hebi ang nakakita naglangit asa kamot. Wow, oy. Kanusa man mo kakitag langit? Kung mamatay, kana kung malangit sa ka. Pero di ka malangit, impirno, di ka kakitag langit. Ikamatay. Pero sa tinud-anay, ang nakakitag langit, mao ang mituos Ginoo. Muna katong tulo ka tinunan, kuan lang to, sampo lang to ni Kristo. Di ba iyang gida, og misunod sila ngadto sa bukid. Kasabot mo ana nga, kuan, nga imagery, iyang gidala ang tulo niya gisaka niya nga sa bukid. Kasabot mo ana? Wa? Parihata. Pero ang meaning anang bukid ana sa Biblia, usas mga meaning ba sa bukid is perfection. Ang perfection magsaka ka ana, saka ba kanang mag-anam kag saka. Muna'y perfection niya gisakan niya nga tos bukid, abot sila sa kinatumyan, nakaadto man ko ana pag katong tour sa Holy Land, taas-taas bukira, sakay ka dito, sakay na ron kay ug lakaon madara man amo say trail nga malakaw, pero di gyud basta-basta. Murag og akong tan-awon og musakata murag level siguro sa murag San Roque ana kanang nga level diha or sobra pa ba dol-dol tabla kung sakaon ba naon diya kastiilan ngadto dong babaw. So perfection gipasabot ni Kristo, kung ma-perfect ang inyong pagtuo nako, mausab ang inyong pananaw, ang inyong makita mausab. Muna diri sa unang pagbasa gihisgutan ang mga tao nga nangausab ang ilang pananaw. Si Moises, si Noe. Siya nang ka nakakita si Noe sa umaabot nga lunok. Nga wa may nakakita. Nga namang nakakita man siya sa lunok, kay perfect ang iyang pagtuos Ginoo. Nya, tinuod ba nga naglunok? Tinuod. Mautong naluwas siya. Kay ni perfect naman iyang pagtuo. Pasabot, wa siya magduda. Wa na gid siya gamayng question sa pulong sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang wa na gid magduda na kung mopalit kag slat malipay gyud ka. Taas ang kamot. Naitulo ka buok. Upat. Kamong uban gaduda pa no. Ang inyo jung hunahuna ug magdaghan akong kwarta, matigom ni akong kwarta, malipay gyud ko. Mo man ay ato kay makita man gunang kwarta.
Nya kung mudaghan imong kwarta, magsikag ihap kada gabi, di na lang kahapit matuog, sikag ihap, balik-balik og ihapan ng imong tag 20, kanang tag 50, para nimo murag lipay kay kana. Ang uban ko kuno, higdaan ang kwarta, ibutang sa kanang higdaanan ba, kay inigmata, ihap na sa ada na, nangabuang na ba? Nya pare, para bagyod. Simbah ko sa di sana namo buhaton na amo ra na isod sa kuan bag. Oh na. Kana bang mutuo na perfect na gid ba? Abe, kinsa dinhi. Tanawa na kanang niisas kamot nga mopalit yung slot. Pirmi na gina silang malipayon. Labi na gyud hutdon gini mo palit ang slot nato. Napamantay. As of yesterday, nahalina na biya tao 3,475 ka slots. Oh, pakpak. Pas, ronda. 3,475 na sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG. Mutuo ka na, congratulations. Pero di ka mutuo, magpanagana ka, niya mo analyze dayon ka, moingon din ka, nasa, sigbaligya, siya na ginalipay, anak. Kanara kis father, pailad mo anang father, oy. Anak, no? At tanawa, kana mga tawhana nga mosulti, anak, simbak ko lang na, pero muragwa man tingali, pero simbak ko lang ba, nga ba, magkusmod yung naong anak. Kusog mo kayo na sila mo analyze. Niya, kada ra ba nila, kita ba, human being, kada gid na to analyze, musangko biya gid ta sa negative analysis. Sige, analyze na imong tupad. Nganong nisimba na? Analyze ba? Nganong nisimba na? Di ba musangko gyud kas paghunahuna og negative. Kung saliga nimo ang imong hunahuna, maingon ka mo, simba na. Nganong nisimba man ni siya? Man ni siya. Sige manig panglibak anak pa karon ingnon simba-simba aron ingnong buutan nya kusog day manglibak labi na inigtan-aw nimo dito sa inyo na silingan na nimo nya ang inyong agianan gikural ana kana simba-simba pa karon ingnon ana di ba kun imong analyson pero og imong tuhuan kani siya do na gini Ginoo kani simba man di ba? Di ka mo analyze ka. Lord, nisimba man eh. Kakita gini siya nimo. Di iniguli nimo sa inyo. Iyan na sang gikural inyong laing agianan. May mo radyo ka. Gisugo gini siya sa Ginoo. Kay gikan mo ni siya simbahan. Muna, Lord, your will be done. Di ba? Dili ka mo ingon nga. Naong baya, simba-simba niya ang buhat, yawa. Imo na siyang i-analyze. Na imong bana mo simba nya iniglakaw nga to sugal dayon kadto gisugo tos Ginoo kay gikan to simbahan ana nya iniguli hurot yung kwarta gipildis Ginoo so di jud ka masuko makita nimo ba ang dili makita di ba nya unsa may resulta makakita ta Ginoo naa dayon ang kalipay kalinaw o kabalaan, di ka makasala. Unsaon nimo pagkasala nga ang Ginoo may kanunay nimong nakita. Di ba? Labi na imong anak adik es computer, di nahapit mo undang. Di maingon ra jud ka kana kay ang Ginoo nagtan-aw man niya, nalipay sang Ginoo sa kong anak nga paspas kayo mo kuan sa computer. Duwa. Ginoo salamat sa paghatag niya good health niya lamdagi kuno ko Lord unsa say akong buhaton para mapakita nako ang ako sang gugma aning akong anak mingon dayon ang Ginoo ayaw nagpalit og load na kasi Lord di na akong palit imong anak sigang wa na may load ma load ka ingon mang Ginoo do nga di lang sa ko papaliton kay wa naman tay ikapalit pisti biya ni mo inatay biya ni mo ana man ang usahin uban ana wa ni mo ayo Lord gibalikas man ko sa kong anak Lord insya sagdi lang
may lang na kay kamaopang mo pronounce og pisti og inatay kaysa mahimong amang. Di mahabitaw, no? Di ba giingnan ka, take up your cross. So kana rong imong anak mao na nay imong cross og mao na nay makapasantos nimo. Sunod lang gid nako. Kay take up your cross and follow me. Unsa man Lord, ay lang gyud palit og load. Dool di mong anak tamparuson dayon ka. Lord, gitamparos ko sa akong anak. Ipatamparos lang sang pikas naong nimo. Pero ay lang gyud palit og load. Di ba? Di ang imong anak mulayas na adto na sa silingan na magsige naglibak nimo ay ayon ning ginikanan ako. Lord, gilibak man ko sa kong anak, gidaot pa gyud ko. Okay ra gyud na. Antosa lang gyud na. Nya higugmaa lang sa na gyud ang iyang gikakuyog karon. Pero ay lang gyud palit og load. Matanawa di ba makatigom ka? Di ba? Wala mo kay palit-palit og load, wala sa kapalit og mga kana. Di nakatigom na ka, ipalit din ni mog slot. Haka na, ipalit na nag-slot ang imong natigom sa load. Di palit din kag slot. Hatagan din kag daghang abundant graces. Muuli din imong anak, mangayog pasaylo pasaylo adyo ko, nakatamparos ko nimo. Ano sa may nakaon nimo dong, ani uli man ka. Walang malahi lang akong gibati, gimingaw ko nimo. Ay na lang ko palitig load maay kay kana ganing magsige na lang kong study. Di ba? Di dangtag mga 5 ka tuig, graduate din imong anak. Magna cum laude. Dindota. Nya pagkat sunod adlaw naligsan. Patay dayon. Imong anak, wa ka trabaho. Nya magmahay ka. Magmahay ka? Dili oy. Makakita ka gabihan nimo Lord, no? Gi-convert nimo akong anak, nahimo pag yung magna cum laude, nya 2 weeks lang patay dayon. Grabe hagid nimo. Pagka-great, you are a great God. Tuan na ron ang akong anak nagtrabaho sa langit. No, kay ni-graduate man imong anak og engineer, magna cum laude. Di, nahimo na siyang engineer dito sa langit. Siya ay nagpanday sa imong balay. Kaya nga man Ginoo mag-andam kog balay dito. Imong anak mo ay gipatrabaho, gipa-design sa balay nimo sa langit. Pag uli nimo dito imong anak ko, ma, welcome. Mao ni resulta sa akong pagka-magna cum laude sa engineering. Katukod kog balay para nimo. May gani kay nalangit yung kama. Nanong di man mo mutuo. Mao ni ang mga butang nga di makita, pero tinuod ni. Tinuod. Kaya ang Ginoo may nagsaad ni ini, di gini siya bakak. Muna, do not impose your own standard. Munang di radyo ko mo impose ninyo, nga pamalit mong slot kada adlaw. Nga ko radyong isulti, nga kung mo palit mong slot, aning atong SBF dag, makakita mo og daghang mga butang, mo transfigure, mabag-o ang inyong kinabuhi, mabag-o ang inyong gibati, mabag-o sa dangatong simbahan. Makatukod naman unya tag atong kumbinto, maka-improve pamanggid unya ta dinhi, daghan kay mabag-o, dili magusbat. Sige manindog na ta mga dunay pagtuo.